Ay, salamat. Nana Joy Kalinaw, ani akong balay. Asa na po ka? Noon na po ka diya ay. Sayo pa sa buntag, wato na po ka sa imbae. Sabi ka nakamanta sa asawa, oy! Hoy, kamo! Sayo pa sa buntag, maritis na mo. Grabe, di na dyan na mampugan ng baba. May pagmulakaw na ako para mahilom ng balaya. Mulakaw, giday ka, ha? Mulakaw, giday ka? Ikaw ba, grabe na makay ka sa kuha. Uy, Mads! Uy, Mads, unsa man, Mads? Mads, damay kwarta na, Mads! Ano man di ay Ate Alma? Mads, palma ko, Mads, bay, kay ibayad ako sa tour ko, Mads! Na, Ate Alma, wa jud may kwarta. Sige na, Mads, palma ko ba? Wala lagi, Ate Alma, mamugos man ka. Gahi ka man ulo, oy. Hiram niya, si Paon ta karon! Mads, dito bang ulam sa tong silingan, Mads, oh? Ay, salamat. Nana Joy Kalinaw, ani akong balay. Asa na po ka? Noon na po ka diya ay. Sayo pa sa buntag, wato na po ka sa imbae. Taka ra makagyaw-yaw diya nga mo trabaho man ko. La! Sa'yo mga nag-away niya, oh! Oh, trabaho bitaw, pero dito ka paingon sa imong babae. Ikaw ba, wa na ko kagwanta na imong batasan. Ngano di ay? Sus, ug di pa lang ka babae, dugay ra ti ka nahinaykan. May pagmulakaw na lang ko. Mulakaw, juday ka, ha? Ikaw ha, last lang ka sa kuha. Grabe naman at sila oh, nagbinugnuay naman. Ay, nana jud na, basta bagong magtiayon. Ikaw ba, grabe na kay na imong batasan. Di jud ka maulaw sa atong silingan oh. Wa ko'y labot ana nila. Oh, awa na ang tingog di mo. Hinayon na ba? Grabe ka nakamanta sa asawa, oy! Hoy, kamo! Sayo pa sa buntag, maritis na mo. Uy, ikaw ba, sobra na kay ka. Pati silingan na to imong damayon. Oy, pag-sure niya! Kamu na lang tismisan! Paghilom diya, gagmay kay mong tao kusog kay mga chismis. Hoy, ayaw migdamaya ba? Nakaloko ka sa mua ba? Grabe ha, pagbaba ng bayhana, Mads, oy. Hoy! Tarong-tarong ka ng baba ni mo, ha! Tayoin ko na ron! Tistingay daw. Isog-isog buga, mura kag dako. Uy, ilom diya ba? Pati silingan imo mong damayon. Wa ko'y labot ana nila. Bisan pag si Kinsa na sila, way makapugong sa kuha. Wa pa man siguro nakailan yung bayhana sa atua. Na, ako rin naluoy, ana, Mads. O to try di ibahinat na lang, Mads! Pagtarong mong lima ha, mga musang kay mong dagko. Grabe, di na dyan na mampugan ng baba. May pagmulakaw na ako para mahilom ng balaya. Mulakaw giday ka ha? Mulakaw giday ka? Ikaw ba, grabe na makay ka sa kuha. Grabe, batasan, dili man makaugiro. Unya, mulakaw pa ka? Wala ba yung tikag-iunsa? Hoy, jam! Undangan na na! Paghilom diya, nga naman, papil ka? Nga naman di ay! Isog giday mo ha? Alay dire! Kung isog ka! Karon lang mo makita gyud niyo akong kaisog. So, mo di ta mo manuklan? Mads, Maldita na ka, ha? Let's get ready to rumble! Ready, fight! Uy, tanawa ra, giaway ang silingan. Sige ka na, tabangin na ninyo te. Maldita kay nandako.